Dahil mao na rin ang full video dahil katong hapit ko na back job. Mao din nga buhok dahil hapit ko na back job dahil kay lagi gamitan ako deep well nga tubig. Pero ang nakanindot ani dahil is na revive jud nako ang iyang buhok please lang. Dahil mao din ang iriban ako karon nga buhok. Ay Diyos mio dahil marag kailangan jud ako andamon ang akong kusog ani. Kay lagi ba grabe jud siya ka kinky no. Og anyway maing adlaw di ay sa tuang tanan. Karong adlaw dahil no dire ko nag home service sa Palao, Iligan City. Pag-abot nako sa balay sa akong client tay isa ko ana lang gipang-andam mga ako ang mga gamit. Og sayo kay ko ni duty ani mga panahon na dahil kay lagi ang iriban man gud ako karon dahil is grabe ka kinky ang iyang buhok ba. Mo nang kailangan jud ko magsayo dai kay para di ko maabta gabi ani. Og kani din giriban ako karon dai no is grabe ni nag-viral sa ko ang reels. Og anyway dai mao din ang buhok sa akong client karon dai no grabe jud siya ka kinky nya pino kay sa tanang nga pagkakulot ba. Makaana jud ko ani ay Diyos ko Lord tabangi ko please lang. Kay lagi dai talag sa una kay ko makariban og ginani nga klase nga buhok manggo. Mo nang sa paminaw nako dai is marag mahurot ang ako ang kusog ani mga panahon na please lang. Og mao din nga medisina nga ako ang gigamit. Primodra nga green ang gigamit nako dai bahalag kinky pa kay nang buhok. Then nag-add na lang dai ko ang hair cellophane. Dagan kay ko nabasahan sa comment section dai nga kana daw primod nga green is dili daw na iso nga medisina mo nang dili daw na bagay sa kinky hair. Sige daw bi tilawi daw ni nga medisina dai bi og di ba jud ni siya iso. Bitaw oy ang tinuod jud ana day maskin unsa nga klase nga medisina ang imong gigamit kung dili jud ka kabalo sa imong trabaho day is dili jud na motulid ang buhok sa imong client ana. Mo nang dili lang siguro nato pasanginan ang medisina ani no please lang. Anyway nagbutang na day ko sa pilmero nga medisina ani day no. Kay kinky man lagi kayo ang buhok sa akong client ani day mo nang ginigpis na nako pagbutang ang medisina. Kay para dali ma-absorb sa ihang buhok. Magbutang gali mo arwan nga medisina day 1 inches jud na day gikan sa root. Kay lagi day namang goy mga client tay ba day nga sensitive kay ilahang scalp. Na kailangan day magbilin jud mo 1 inches day gikan sa root. Daghan na ba jud kay ni ana sa kuha day nga di daw ko kabalo mo butang aning medisina. Unsaon day nako ni pagbutang ang medisina day ipalokdo ra ba ko ni please lang. O kani sa dayong client ako karon day no kay ang gamit ilang nga tubig day is deep well. Mao nang ni-transform jud ang color sa kuang medisina ani mga panahon na. Pero actually day is nakariban naman po ko og deep well ang gamit nila sa ilaha. Mao nang wala ra po ko natingala day ug nganong nausab ang color sa kuang medisina. Kay lagi mao jud nay timailhan day nga ang tubig nga gigamit niya pangligo day is deep well. Pero okay ra sa day na day no wala na siya problema sa buhok. Kay madutlan maghapon na siya sa ato ang medisina. Kay kinky man lagi kay ang buhok sa akong client ani day mao nang time to time day is ako anang gi-check up or ako ang gisudlay. Kay luto naman lagi ang buhok sa akong client an. Mao nang pagsudlay ana day is ako ana na siya gisagad sa anit. Pero pag magsagad gali mo sa anit sa iyong client da, is kailangan day 5 to 10 minutes ra jud na siya. Pero isagad na pud ako ng medisina sa anit day kung kinky ang ako ang iriban. Anyway, kay naluto naman ang buhok sa akong client day mo nang ako ana nang giwaswasa. Ug ako ana sa nang giblowiran. Pag human ako blower day inana nang buhok sa akong client day marang nikalma na jud ang iyang buhok nga nabutangan sa R1 nga medisina. Next, nag-proceed na sad ko sa pagplansya sa iyang buhok. Sa pagplansya sa iyang buhok day is grabe ako ang ginigpis ug maayo day kay lagi day grabe ka kinky man gud ni ang iyang buhok. Mao nang ginipis ra jud ako pagkuha ang iyang buhok day kay para maluto jud siya sa kainit sa plansya ba. Pag humagplansya day gires lang nako iyang buhok og 5 minutes taman mo bugnaw. Pag okay na iyang buhok day nag-proceed na sad ko sa ikaduhang medisina og sa iyang hair color. And yes day nag-color og ribbon ang ako ang client karon. So wala na nako napakita sa inyo day ang pagbutang sa ikaduhang nga medisina. Kay lagi day na inhitabo na hindi ko inasahan ay charot. Bitaw day wala na ako napakita sa inyo ha day. Kay lagi ning mga panahon na day hapit ko na back job. Kay lagi deep well ang ako ang gigamit pangwaswas sa iyang buhok. Ay Diyos mio day grabe jud ka sapnot sa iyang buhok day. Mo nang nakana jud ko day nga dili maayo ang deep well. Kay lagi day bisan unsaon jud ako day sapnot jud kayo iyang buhok. Kay ang deep well man gud sa akong client diri day is lain daw to nga klase nga pagka deep well ang ilahang tubig. Mo na day pagkaugmaan ni day sa ko ang giusab og riban ang iyang buhok. Mo na pag-usab na ko siyang buhok pagkaugmaan ni day is nagdadala na jud kog tubig nga nawas. Kay antusan jud ako karga sa mong sakyanan ang tubig day kay para lang jud ma-achieve na ko ang gusto na kong mahitabo. Fast forward ta day mo na day ni pagkaugmaan og inani nan day kanindot iyang buhok day nakaya ra jud na kog revive ang iyang buhok. Then inana na siya ka shiny day og inana na siya ka smooth. Kay lahi man gud ko day pag di ko ganan sa result day ako adyo na siyang usbo. Mo nang nakaana sad ko ato day nga sa tubig jud to siya nabiki. Kay lahi ra jud kayo ang result sa deep well day. Mo na kay dili mo ko gustong ma-back job day mo nang never again na jud ko mogamit og tubig nga deep well. Mao jud ni giingon day nga lesson learned na ni sa piling gwapa please. Og mao ra day to know by mo oy.